Dito kaya ako sa buldusan. Ngita ko kuan. Gold. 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 Gold siguro kay murag mahal ang golden ba? Oh, lakaw dito. Gold. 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 Siguro pakuan doon ako yan. Ginagawa mo? Tak goldre. Goldre. Wala man daghan pa dito sa. Daghan daw ni goldre gold yan ni. Wala magani. Ilaman ning buangay diri. No, sa bulan man ta ko kira. Okay, apa ni bay? Uy! Ganti oh! Asa man bay? Ganti! Brilyante man eh! Ganti oy! May taga-bukid kay ka ba? Siya ni kay ka oh! Okay ayo! Ganti kay ano? Brilyante! Uy, murag! Fake man ni bay? Fake? Klaro kayo? Fake tidak bro, ganti na. Oh no! Brilyante! Ano na? Dili ko na! Ngunit dapat taglay ka daghan pa diri? Kita ko gold re. Oh no. Gold. Gold. Manong paling gold re. Gold re. Uy. Nay tawo. Santa Maria Elementary School. Oh no. Grabe kagahi po na ni oy. Udto diri ba? Abi. Shit. Agay. Kaya. Hala. Gahi daw. Bastos gid ni ba? Ay! Gahi daw. Meanwhile. Oh no! Yoy! Dako kayo! Matay. Kasa man sila? Para maniga X-video. Dako daw. Ginagawa mo? Pero bastos kaya na sila. Mga bastos. Pakuratang ko na sila kay mga bastos na sila. Bawal nang may nga. Ay! X-video! X-video! Oh! Nanguha mig gold dire, bol. Ay! Oh, gold! Nanguha mig gold dire. Ha? Kasi pakialam ni mo, nanguha mig gold dire. Nangita mig panginabuhian mo. Iya, naman ka. Ay, ngita mo niya mo gold Oh, inyo. nangita mig gold dire. Pero X-video. Ngita rin mo gold di ay? Nangita mig. Abi na ko ga kuan mo. Sige kuan, X-video. Dahil mo Kay labot. kabalo na mo. Kabalo na mo. Kay labot. Si mangita, kami lang dre mangita. Uli dito, wanak epil sa mong kuan dre. Uli dito, uli. Ay pulos. Uli dito, uli. Oh no! Uli na lang koy. Uli dito, uli. Uli dito. Ngita tag gold pahawaon ta. Daot. Bantay lang mo. Ay. Lukang ko di patuli. Bantay ra. Kacambat ta dire, magakuha tanim, kacambat ta. Biasa mga gold dire oy nangawala man. Sa makamro magdaot. Ano ni ba? Trabaho lang, dili magbinuang. Dapat makachamba. Uy, upin na, upin.
Be? Lah, kapit na ni ba? Kapit na ni ba? Panter, sa ko ah. Lato. Chill ka lang, Sora G. Sora G, kaya mo yan. Yan. Tura, panglay kay ulo. Ipat yung ipadang. Pakon, be. Pakon. Kadugay. Uy, sa maning, murag. Ano ni ba? Ito may siguro-gulog pre. Tubulis na din, di ba? Murag tigado ni, bay. Murag tigado ni. Dagan! Dagan! Mga padang! Guys, kami na yung SLC Finers. Guys, ay magundang mo. Ano sa mga video guys, dapat ma-enjoy mo sa mga bagong video. Ako na yung si Juan guys, Sora G sa Facebook. I-add mo guys, thank you guys. Bert Ubera na yun guys sa Facebook at pag-add lang po ha. Kumanang si Praise, pero sky. Iya, my, yeah.